Dali ba? Kalhon pag ginanimo nga mo pa naglaing lawas ana. Bang maglain na tong lawas ug tong laro ko. Init bang init itong lawas? Pasalamat ka lawas mo naglain ang kuya unaw. Delikado ko na. Mo gani nga nag-steady ra ko dire kay ug moadto ko udto naglain akong lawas nya ma-enter na akong naw. Lisod ka na pre mo adto. Imo pag ginako nga naglaing lawas ana ato ato. Ina ka natay di pa mati na gibatyag ba di pagi ka sabot. Bisayon pa gyud. What's up mga choy? For today's video atong adto ng atong amigo kay naglaing ko ng lawas. Kamday ko na siya. Gilantan ka na. Oh, to ako na ko. Naglantang yung ako amigo. Samok-samok dia. Ano man kaganap? Pitsenyor, maroon nga na goal man ka. Dapat ka pitsenyor. Happy ba? Happy. Mao naglain pa tong lawas ug pataray sudan. Sige pa ka samok-samok. Ang katong ba, nakatusulti sa mga katiguangon ba? O gang bata ko no, mukatawa ko no, way ngipon, malipayon ko no, ang mutanaw. Kung ang bata mo katawa way ngipon. Oh, ako ba ko ngipon, tawa. Kung ako'y malipay pre. Tanawag, tarong. O sa milamin mo kanon, nakanon. Ay, lagi mo na ako sa'yo. Sudanon? Of course. What's your one? Sana ginamos. Bate na. Naglahay mga imong lawas no. Oh. Palitan di kag pangpasamos lahi sa imong lawas. Karne. Bukan ba na? Bukan na. Na pork chop. Nananapo na mong buret-buret dia. Pork chop dayon atong butangon tuno. Nga asam ka kwarta. Ah, Pabagaan bukas na. may pangtaw kanapay ay may pang kwarta na paytaw antaw okay kwarta. Tinood abi. Correct answer. Naba? Ha? O yan, naman kay pala. Lamir ba yung kaong runod ng pabit-bit? Wala ba kay kagamay ka? Kapuyat ikaw ginamos eh. Gapon, sikog sugbag ginamos. Sugbag ko ginamos baligis. Oo. Dugaya na to. Dugay ka na rot. Ug pa gugaba si ring matay. Wapataro mo rot. Nasa ba na kay gud ka matambungon ba? Wala gitay kwarta lagi. Dali ba? Kalhon pag ginanimo nga mo pa naglaing lawas ana. Bang maglain na tong lawas ug tong laro ko. Init bang init itong lawas? Pasalamat ka lawas mo naglain ang kuya unaw. Delikado ko na. Mo gani nga nag-steady ra ko dire kay ug moadto ko udto naglain akong lawas nya ma-enter na akong naw. Lisod ka na pre mo adto. Imo pag ginako nga naglaing lawas ana ato ato. Ina ka natay di pa mati na gibatyag ba di pagi ka sabot. Bisayon pa gyud. Ako'y gibati magigipamati. Nagurog ko. Sudalan ka. Lisod ka na magpalit pre way kwarta-kwarta. Sudalan ka. Oh, ano yun? Testing mo itong palit way kwarta. Bisaya ka lang, mupal ka. Kadara, di mo, di pa bino ba? Gamit ka ba? Jolog siya, jolog. Wala diya. Tama ba? Ibili lagi na lagi ginaglaing lawas gilantag sabot ka gilanat. Di na sila kasabot ka na ang bugong kagod. Ang bugong. Sa kasarap na mo ka no, ang bugong no, dahil yung burot dire. Di na utok. Kadala ka, katali mo dahil. Ano lagada ba? Kadala na inulit. Oh, uyogin na yung amaw dito. Pagkaturo mga tonto nga. Palit mo kwarta-kwarta, kaskas lang gasolina to mga tonto eh. Dungag-dungag ni sila na to. Sabi po kay panado na to ro. For today's video, mga tonto. Tikadar mo nga. For today's video bro, nakautang yung mga tonto. Tikadagi karni. Tapos lagi tao mi. Kita nakadagi. Masa lagi dadaan mo? Just papel pre. Ah, larap mo ka. Subayono na. Utang na paros, listahan ko sa utang. Mga utang na yun eh. Grabe. Tara, gipalitan ka naman, oh. Nanagi maglamas yun. Matay mga tsoy. Gagmay kito sa una. Karon dagko na gyud. Grabe. Sa una po, gagmay ka to tabra to listanan. Karon bangko ka sana. Utang grabe pala utang. Gaya na mo pre, plywood na. Pila ni kilo? lagi. Duha. Ganahan ako nito. Matay mo. Hindi ako believe sa mo. Ano ba? Diskarte ba? Bisag bugon. Nagison. Nagison. Atsil-sil, ako kagilatan mo ko. Magkwenta ko ani. Upgrade gini. Ha? Upgrade gini kay Sa upgrade?
Gagmay man ni sa una, karon nga ninagko man. Ang sila din na-upgrade ay. Ang sili mo na upgrade ay. Abay ako inyong naong na-upgrade. Rumaura magana, pamakailain. Dara, daghan na. Kita na, grabe buta po ni mo. O, karon mga tiyo, ato na sugda ng atong cooking show, ato na ilolo ng atong mantika. O, karon bro, ayaw sighigda niya bro, ambi ang atong lamas. Tara, Nico. Yes. Okay, okay. Ato sa imigos-migos, ha? Sinampak ang dako. Sunod bro, malim tanan bro, basta atong vitamins, dilirang. Yara bro, nag-iinay ko bro, kay mag-iisip bro. Sunod bro. Imigos-migos na nato, gamay na lagi ni bro. Gamay. Ano pa gina, si kanan? Napa? Narinig ka. Sunod. Imigos-migos na nato, kadali ha. Murag naglain ang panahon na. Masa man na? Grabe, ang kaha ba? Hapit na ang puno. Sili pa gaya na. Hapit na ang puno. Samot na naroon. Sus. Hong sunod mga tiyo, ato na ilo na ang request ni sa atong bro. Tara. Karne. Malagi yun ang sila gibutangan gamayng karne. Guwapo niyo na niyo. Habang tumatagal, lalong sumasarap. Hi ladies. Huwag ka rin mga tiyo, ato na timplado ng oyster sauce. Sunod, madik sarap. Sunod, gitawag nilang black pepper onion. Sunod, atang na imigos-migos mga girls. Sabangan? Mga girls. Huwag karoon mga tiyo, ato na ilunod ang atong tuno. Diara. Huwag karoon mga tiyo. Kung sa mga atong nagayon, ato na yung haon nun. Huwag karoon mga tiyo, ato na ning ibubod. Tanawan nyo tiyo, kung saan ni kalami. Wow! Namuha mga choy, oh. Muot. First bite. Lah. Alam niya. Sili mga choy, Ay, sili lagyan kayo kayo. Lah. Ay, muha mga choy, Ano kaya? Sabi si Carlo mga choy. Sama tuyok mo ka? Napumot. Ano ang sabintiyan ka? Samot ka init. Mga pimo, din yung pagpagtubig. Oh mga soy! Lady ka! Wow! Bahay! Shout out! Wow! Og big shout out ni John Bon Black Miming. Shout out! Rocky Desamparado Jimenez. Shout out! John Bert Lanza. Shout out! Janre Cabelrano Estera. Shout out! Tatsuki Doller. Shout out! Kia Pangkatan. Shout out! Serumski Bacals. Shout out! Shout out lang ko ni John Verhel Ramirez Conefo Tendero Jr. Shout out! Clemente Saguban Gentalian. Shout out! Clyde Bendano Villanueva. Shout out! Og ni Wishin. Shout out! Ryan Cuaca. Shout out! Little Bagyo. Shout out! Og ni Philbin Garciano. Shout out! Sabrado Joey Marie Sara. Shout out! Og ni Watsile. Shout out! Autoro Kita. Shout out! Og shout out ko ni Jennifer Eray. Shout out! Buni Muga. Shout out! Og big shout out ni Galatea Monteroyo Miscala og kang Atty. Melvin Miscala og kang Aldrich Marcos og kang Andy. Shout out! Og shout out kong Amay Morjor Hapitan og sa Acro Cebu og sa San Remio Council. Shout out! Long live! Karinante og sa Cebu Magic 5 Karen Talent Tours. Shout out! Og big shout out din sa nag-sponsor karon nga si Sai Carly Hekyo og ni Raymond Montesor. Shout out!
Og shout out day ko ni Alcel Personal Vlog. Shout out og ni Pati Mami Cabriana. Shout out. Og big shout out din sa atong ma'am din na si Ma'am Chen Sansu. Shout out. Wow! So wa pa ma shout out dia mga Chino. Comment lang mo goto. Wow!